Si Maria Magdalena naghilak kay nangitag Ginoo. Lingay mong tupad, ingna nakasuway na kag hilak kay nangita kag Ginoo. Kanabang muhilak ka kay musimba gyud ka, unya way misa. Ngana baron. Naghilak ka kay gusto jud kang mutabang sa mga kabus, unya wa na jud kay kabus nga nakit-an. Inana, no? Nakasuway na mo ana. Nihilak ka kay gusto jud kang makig-uli sa nakigbungol nimo, unya di gid siya mutingog nimo. Ana ba, no? Ni suway na mo ana. Ya, mga naong ninyo. Muhilak ka kay mupalit gid unta kag slot, unya raffle ticket naman. Raffle ticket naman ka, uy, mupalit baka ko ana, no, mangita man ko atong slot, ilisin na lag raffle ticket kay slot man gyapon na tag 200 pesos. Mga igsoon, kining paghilak nga mangitag Ginoo usahay mahitabo gini sa atong kinabuhi kanang makasala ta. Mao ginay unang higayon nga mawa ang Ginoo sa atong kinabuhi kung makasala ta. Unya kung di gid ta mobalik sa Ginoo, magsige ra gid tag pakasala, pahilakon gid ta ana. Mao na si San Pedro diri sa atong unang pagbasa, ningon gid siya, "Hinulsuli ang inyong mga sala ug pabunyag mo sa ngalan ni Hesus." Pasabot sunod na mo ni Hesus. Ay na mo pagpatuyang anang inyong mga sala, kay matod pa ni San Pedro, kay bao man kung wa mo mahibaw nga kadto di ang inyong gilansang sa krus, mao di ito ang Ginoo. Dako kay itong sala, nabutaan mo. Nya mo tong niingon sila, "Unsa may among buhaton?" Paghinulsol. Daghan man kaayong mga tawo nga nagbuhat og sala tungod lang sa kahuyangan. Kana bang dili ba gyud voluntarily nga gusto siya ana, huyang lang. Og sa environment, nanglitan imong bana ang sekretary, porting siksiha nya imong bana mo ay manager nya, ikaw yaw-yawan kay kastanan nya, ang sekretary magsige lang ingon, "Yes sir, yes sir." Ana. "Unsay imo, sir? Unsay imo, sir?" Ang ana. "Okay ra ka ani, sir." Ana ba? Bisag unsay isugo sa imong bana sekretary, motuman niya, ikaw sige kag sugo sa imong bana. Kuan man na, gitawag man na siya kanang environmental pressure. Yang imong bana kay mangita man na kanang na imo paraig niya, ana. Yang sekretary may nakahatag. Na imo sabot niya sa iyang mga kapressure, sa iyang pag-manage sa kompanya, naauntay mo am-am niya, o mo comfort niya. Iguli sa balay, muram sa kag-iro, magsige mo sa kag paghot. Nya mo aksyon siya paraig nimo, imong iwakli, kay gikapoy sad ka, kay pressured sa kay kas imong trabaho ba ka ha. Mo na, maadto siya sa, mahulog siya sa tentasyon. Nya, unsa may buhaton, ikahulog na, makahatag mo nagdakong kadaot. Mulunang usa. Joke. Mubalik dayos Ginoo. Magbasol. Pero magtinabangay tag balik sa Ginoo. Muna, si Maria Magdalena, naghilak siya, nangitag Ginoo, dili tungod kay gusto lang siyang matagbaw sa iyang kahigwaos sa Ginoo, kung dili gusto niyang dadon pagbalik sa ilang community, sa ilang grupo. Motong pagkakita niya sa Ginoo, wa siya nag-enjoy nga siya ra. Pag-ingos Ginoo, kay di man sana mo style gos Ginoo nga kita-kita ra gyud ba mo experience sa Ginoo. Gusto sa Ginoo sana ipabati gina nimo sa tanan, ipaambit, isangyaw, ipaambit ang imong kasinatian sa Ginoo. Mao bitan na karon naa tay synodality. Di ba? Synodality. Oh, ipaambit. Ge, lingyay mong tupad. Ingna pila kay imong ipaambit ron para sa raffle ticket. Na pila man? Pila kay imong ipaambit? Ah. So kamo mga online parishioners nato, unsaon ninyo pagpaambit sa Ginoo nga naa ninyo, pasabot sa grasya nga naa ninyo para sa atong fundraising? Na may nangutana nako, unsa may sistema, Pader? Pareha ra gyapon atong slot, sige naman magpalit og slot. Pero ang nakalahi lang, mo message na gyud mo nga kini, Pader, kining amount nga akong gideposito sa imong bank account, kining amount nga akong gipadala sa imong GCash, kining amount nga akong gipadala sa kwarta padala para ni sa raffle tickets. Oh, ana, i-message gyud mi, daghan man ni dinhi mga ngan. Na. Ato ra kong ipakita ang atong kuan, atong bank accounts o GCash accounts. O kana nasa screen. Nya inig-message ninyo, amo dayon mong i-recognize, nya human padalhan dayon mo og kaning screenshot or picture sa mga tickets equivalent sa imong gipadala. Nanglitan 1,000 imong gipadala o lima na naka tickets, amo tong picturean, ipadani mo, nya imo sang i-acknowledge, "Oh, salamat, Pader," or "Salamat, na dawat na nako." Communicate atong IT. Nya nigdawat nimo ato, i-keep na to nimo lima ka tickets. Nya kami sad mag-keep sad mi ato dire. Nya ihog to namo ang mga stubs nimo didto sa atong tambyulo or sa atong drop box aron maapil na to siya sa umaabot nga draw inig ka July 25. Nya amo sa na diring responsibility nga wa gyud mawagtang nga usa ka buok ticket. Nya once gani ma ikay palaran, amo dayon kang i-message kay na naman may record nimo diri. I-message ka namo, unya imong ipresentar og balik ang imong kopyas ticket, padadaan sad mi nimo to confirm nga naa pa nimo ang kaputol na ato dayong sabutan unsaon pagpadala nga nimo sa imong premyo. Ana ra na. Pero kamo dinhing mga parishioners, online territorial parishioners, ay panganhila mo eh na dihas gawas ay natay lamisa diha na nya naas opisina ana, pamalit niya, ayaw wagtangan ang inyong ticket nga tarungag suwat ang inyong ngan sa atong kanang stub nga ihog ninyo sa drop box. Ay basig inyo sa nang tipigan sa inyo unsaon pagka-apil ninyo didto. Ana. Pero ang pinaka-importante dili ang premyo. Nalipay pud ko kay naa sad tay mga slotters nga nagsigig text nako. "Father, nga naman ko dito yung mga unom ka buok na dawat nga online buyers. Father, dili ni para sa premyo ha. Para gid ni sa atong project." Ako, "Oh, okay kayo eh." Kasabot kay Ginoo na sa inyong kasing-kasing. Og niining paagiha, kung ato nang ipaambit ang ato mga grasya, the more nga makakita tas Ginoo. Ang mga apostoles nag-anam jud kalig-on ang ilang baruganan sa pagsunod og pagsangyaw sa ebanghelyo kay sige man gid sila paambit, sige gyud paambit sila. Si San Pedro na naka-convert gud siya 3,000 ka tawo, wa siya mahadlok nga nisulti bisan pag bag-o pa kaayo ang kamatayon ni Kristo. Wa siya nahadlok mosulti nga kamo inyong gipatay ang Ginoo. Ana, nanga-convert oy. Nya tungod atong conversion nga 3,000, wa na gid sila mapuli, sige gyud, sige. Mao sad si San Pablo. Primero mangluluto siya, nadugay, nahimo na siyang evangelizer. Nya sa iyang experience nga daghang mga makasasala na malik sa Ginoo, daghan ang nangalipay tungod sa ilang gibuhat, ni samot sila kalig-on. Pareha sa na sa ato mga kwarta. Mag-anam ginagkadaghan imong kwarta kung magsige kag hatag, wa lay mahibilin diha nimo. Way mahibilin ba? Pero daghang kwarta imong ikapaambit. Unsa may inyong gusto? Daghan kag mapaambit nga kwarta o kuwang ang imong matigom? Ha? Daghan kag mapaambit o kuwang ang imong matigom? Okay, kana ra bang mga daw, mga igsoon, pirmi ginang kuwang ang ilang kwarta. Kana mga daw ba, pirmi ginang kuwang. Mao na mangita pa gid sila. Mao ni ron ang atong mga daw o mga hakog nga mga leader sa atong nasod o sa kalibutan. Dagko na kay sila kwarta, na sila millions gani, na sila billions. Mangita pa gyud, hakog pa gyud kayo, mangawat pa gyud. Kana yung mangawat ka, nya na kay millions, na kay mga balay nindot kayo, naa pa gyud sa mga subdivision, napakay sakyanan, daghan kaayo. Di na ko ka-imagine unsa ka tortured ang ilang utok ug ang ilang kasing-kasing, nganong wa sila matagbaw anang purti ng daghanang sakyanan nga mga luxurious cars, naa pa sila yung mga gamit nga purting mga mahaluna, balay pa mahalon kayo, kwarta pa'y imo daghan, mangawat pa magyug billions. Ma-imagine ninyo unsa ka hawang ang ilang gibati. Mao na nga niingon si San Pedro sa atong unang pagbasa, "Kaluy-i ang inyong kaugalingon sa umaabot nga silot." Ug unsa may silot? Kana bang di ka ka-feel og contentment? Di ka ka-feel og satisfaction? Daghang mga pari wa masatisfy sa pagkapari, daghang mga obispo na stress, nangundang ganing uban, nang resign ang uban kay wa matagbaw sa ilang pagkaobispo, hasta mga cardinals. Samot na ning mga lay persons. Ilingay mong tupad, inatagbaw na ka. Inatagbaw ka? Oh, mga pare, siging pangita, apil na ning nagbuwali, mangita. Mga madre, siging away sa assignment, hala, linibakay pausahay, ana. Mga organisasyon simbahan, hala, away, linibakay, kumpit-kumpit, kinsa gyud suod sa pare, ana. Nga naman, why satisfaction? Mga managsuon, labi na panahos politika, manag-away panahos politika ang managsuon, di ra ba mag-uli bisag human ang politika? Wa din na mahitabo karon. Lingi ala na imong tupad. Why siguro na panay kaaway hangtod karon? Why? So, nga naman, kay wa man manghatag, gusto man nga ang ako mo'y matuman, ang ako mo'y daghan, ang ako gyud, ako. Damo na Hesus Kristo, maniguro kay mo inyong kaugalingong kinabuhi, kawad-an kamo niini. Kawad-an kamo. Kana bang maniguro gyud ka ba? Ikaw ra gyud color-color sa imong buhok, ikaw ra gyud anang naong gyud nimo imong giatiman, hala, naong gyud. Atimanon ko gyud ning akong naong. The more nga magsige kag atiman anang imong naong, the more gyud di ka makontento sa imong naong. Akong balay, ako gining dakuon, dakuon. Isa, nya pitos naman kay na dihang lugar sa gawas. Ada ako gunang yuta, dakuon ko gini. The more nga din agid noong ka masatisfy sa imong balay. Ha, diha eh. Atong duol ra man na sa ato dinhi, ang mga kilid-kilid diha. Pitos pa kaayo ang daan, nya ang iyang kural, pitos na kay giitip gid niya ang iskina gyud, gibutangan pa gyud og plant box. Kay iya pa kuno tong yuta. Mo na inig kurbada nimo magdakag sakyanan dako-dako, magtan-aw kas iskinas kural, ay kumpiyansa kay nigliko nimo masabod pa ka atong tuang plant box sa ubos. Nya gibadlong na ko, gihangyo ko nun na. Sa buot mo na ako, ako ng kural, ako ng yuta. Tanawon bita na to, mamatay siya. Mao na akong giingon, hangol kay kas imong yuta, pero kusog kay kang moagi sa dili nimo yuta. Kung gusto jud ka nga kana ra yung imong yuta, diha ra gyud ka, ayaw tabok nga tos laing yuta. Unya ikasay alihan dito, magyaw-yaw sad ka. Anong di na ta kalusot dinhi? Maingon sa itong uban, ako sa nang yuta. Kung kanang batasanan nimo ba, maunay sundon, di na ta kalihok. Ma-freeze ta. Mao na ang pagkamanggihatagon, panggub-an na ng inyong kural, aron makaagi inyong silingan. Makaagi ang ambulance, makaagi ang bombero. Arog dunay mga emergency didto sa luyos inyo, didto sa unahan sa inyo, dili intawon sila maproblema. Ana ra na. Hunahunaa ang imong silingan kay mao nay gibuhat ni Kristo, mao nay kinaiya sa Dios. Ang Dios didto ra sa langit, naghunahuna siya sa atong kadautan, nanaog siya. Nahibawo siya nga dili na gyud ta kaikya sa silot sa sala. Siya'y niunag dawat sa silot aron ta maarang-arangan. Pero mobalik kita sa sala, magpasilot gyud ka. Kung magpadayon jud ka ng imong kahakog, sige jud kag paniguro anang imong yuta, imong bahandi, imong kinabuhi, aw magpasilot gyud ka. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna, "Di ko gustong silutan ka." Na di ko gustong silutan ka. Mao na pagbag-o na. Ano? Pagbag-o na. Nya moingon sa imong tupad, "Otro sa kang animala ka." Na pagbag-o na diha. Magtinudlo ay ragot-ragot. Ay sus, pulos ragot ta silutanan mga naong nato. Pero magsige lang gyud magpalit sa atong raffle ticket. 200 raman gini. Sige lang gyud magpalit. Dili para sa premyo, para gyud sa atong katilingban. Ako gyud ang ipaniguro ninyo, 150% naa gyud na nimong kalinaw, kalipay og katagbawan sa kinabuhi. Usbon ako ha. Basta magsige gyud tabang dinhi simbahan karon, raffle ticket man eh. Ako nang ipaniguro, sudyain niya ko ninyo 150%. Basta tininuod gyud ang imong paghatag ba. Dili ka maghunahuna ang mga premyo-premyo diha. Naa gyud na nimo ang kalipay, kalinaw ug katagbawan. Ug niay daghang nanimba ana karon nga nibati ana. Naa say simba karon gakusmod pa ang naong. Ngano man ang iyang pagsimba nangayo para ra gyud siyang kaugalingon, dili para sa katilingban. Manindog na ta.